like, and subscribe. Guys, unta mo suporta mo sa among vlog today ug sa umaabot pa para sa amo ang rifanunon sa ripa. Oh my god. Kay bawo ba mo akong na-scam sa ripa is 5 million. Ara na ha. Ug sa ako pa yung ate. Unta matabangan mi ninyo pamaagi sa pag-like, subscribe kay dako na jud kayo namong tabang. Ang among pagabuhaton karon guys is magkaon niyog mangga! Mangga mukbang. So maglaway ang tanan aw. So mo ni ang among kanon. Mangga. Then mo ni amo ang sauce. Asin nga na ay sili. Then tuyo. Ngaon na ta guys, Hey, guys. mangga. Asin. Asin nga na ay sili. Tuyo. No reaction. No reaction challenge. No reaction. Crispy ka ayo ang mangga. Ngaon tanin nyo guys. Tag 30 ang kilo ani guys. Yung palit may para nami ma mukbang. Muta lagi niya. Tuloy ako na. Mahala nga. Suya niya. Manggaro gud mo ma-afford ani guys. Payo tang pobre ah. Smile. Sugar. Wala. Ako ang pinaka-favorite nga part sa mangga is ang leaf. Ha. Alangot. Sili. Crispy kayong mangga guys. Yeah. Doon mo gula pa.
Lamig ka siya, guys. Fresh. Fresh Crispy man pa kayo, puno. Jud. Napay kuan. Kung basta-basta ni siliha, labing hangat. Guna. Ada. So guys, wala na. Nahurog jud na mo siya. So guys, please support us sa uban pa namong mga vlog. Unta pa dahil mo nga mo suporta, mo like, mo subscribe, o tuplo ka lang na ninyo ang button below. Subscribe us. And unta, you will share also our video so that makita pod sa uban. Bisag walay lami. Thank you. So guys, nami ipakita nga talent. Plot twist na siya sa among mukbang. May mamata dahil, di ba mo? Talent, guys. Yan nang na-discover just this year. So guys, kung kuan mo, kung nakuan mo sa iyang mata nga, kanang murag pikot siya, kato na pagka, noon sa gay, kato day? Nadumbulan man ni Papa good. Noon sa kato, pagkabata ni mo, Dili ha man ka. ning hubag iyang mata, guys. Actually, kani iyang mata, di pa ni siya pikot sa una. Nya, one time kay, namin siya yung mga lagom-lagom sa una good, then one time, ning hubag ni iyang mata diri nga side, kaning pikot. Ning hubag ni siya, nag-green, nag-violet. Pag human ato, pag buto kay, yung mata kay natikta kaning gamay dali. Kung napa mo yung mga suggestion nga among pagabuhaton nga challenge, just comment below. And thank you. Bye-bye.